nakipulutan niya. Boss, 5 na ko, boss, ha? Awat! Matag, boss, ha? Ala, hutda. Sige, hutda. Tutukan ko! Happy Valentine's mga silingan! Kay single man ta, malipayon gahapon misa maginusara. Walay mo pugong sa itong mga gusto. Magsaya ta, pre! Dito ta sa unahan! Nami ang kinabuhi nga single ta. Walay bawal. Walay mo pugong sa itong mga gusto. Alamin na lang ang kinabuhi nga peaceful ta. Uy, si Busing man rin oh. Boss, mayong buntag, boss. Maoneron. Boss! Shot mo! Sinsil ba? Kung saan mo dire? Boss, bisitaon na pud ka. Wako na hingalan lang sa inyong pagbisita. Sagay mo to! Boss, makaistorbo yun misay mo ha ba? Makadisturbogin mo. Nagpuyo ko malinawon dire oh. Ayaw mo dire ba? Ayaw lagi mo dire. Boss! Nakipulutan niya. May ulaw, oh. Boss, 5 na ko, boss, ha? Hutda kay Muhammad. Awat! Boss! Amigo na ta, boss! Matag, boss, ha? Ala, hutda. Sige, hutda. Tutukan ko! Pre, na-adjust, pre. Pagdali mo be. Sorry, boss. Sa kadagadag silingan dire, anong dire man yung mamadto? Pasensya kayo, boss. Mulakaw na lang, mi. Ayaw na. Ako na lang mulakaw. Sorry, boss! Ay, kabala ka, boss. Di namin magsamok sa imo, ha? Hala, unta. Ay, salamat ang lakaw na. Aw maayo pod. Before ng lakaw giplastaran ko lamisa. May unta din mo malik. Gamay ra kay kung gustong hangyo sa inyo ha. Kalinaw. Wag gol, maguro, ne?